Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O karon mag-upload na po ta sa ato ang Palamay Drama Compilation Part 126. O di na to dugayon no mga listeners, magbasa din ta sa ato mga comments katong last na gi-upload nga Part 125 para makasugo din ta o ato ning paspason pagbasa no ang mga comments ninyo para makasugod din ta sa atong drama. Ang first comment na to si Rumi Boy. Salamat idol, malingaw na pod mi paminaw. Salamat diha kanimo no, Rumi Boy, nga sa kanunay nimong pagsunod ug pagpaminaw sa ato mga drama, sa imong pagwa-skip pod. Salamat kayo. Si Mario Libre, nana pod among lingaw idol. Salamat kayo sa kanunay nga paglingaw sa amoa no skip ads, maura among matabang idol. Salamat tayo kanimo no, Mario Libre, sa imo ang dili pag-skip sa atong mga ads. Salamat jud kayo. O sa imong pag-comment, salamat pud no. Sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Si Delsan99, hi Sir Idol, good evening. Karon pa gayud ko naka-turn on sa akong phone. Dili maayo akong gibati ganihang buntag, nag-take risk ko sa among pwesto. Pasensya na og anyagapon ko padayon paminaw sa imong makalingaw nga drama. Always me support. God bless you and family. Dili maayo ang gibati sa kang Ma'am Delsam 99 no. O bitaw kini atong panahon karon no. Ako gani medyo kahilantanon sa ko no. Lain akong gipamati ben biglain gapon akong gibati sa akong lawas gapon no. Medyo may sipon ta. So, amping-amping jud dia ma'am sa imo ang mga pangbuhat dia no. O hinahinay lang sa imong mga gipang trabaho dia. O salamat jud kay sa imo ma'am, na jud ka perminaw ga suporta maski nakagipamati sa imong lawas, comment gapon ka ma'am no. O salamat jud kay sa imo ma'am sa kanunay nimong pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Oscar Abedog, salamat ta sa idol. Bahalag Bagyo basta si upload. O jud bahalag Bagyo. Upload ga punta sa atong mga drama nga makalingaw kay no. Si Isabel Sirna, wa skip idol. Tabang nako sa imo. Salamat kay kanimo diha, Isabel Sirna, sa imong pagwa skip no. Si Topher Valdez, lingawa tuslo buwa. Thanks idol sa new upload. Salamat kanimo no, Topher Valdez. Si Virgilio Balanay, salamat na po idol sa maanindot nimong drama, lingaw na sad kami. Salamat sab sa kanunay pagbasa sa akong pangalan. Ug maayong adlaw kanimo sa imong pamilya. Ug salamat kay kanimo no, Virgilio Balanay, nga naadjud ka no, pirmi ka suporta ug paminaw sa akong mga drama. Usbon ako, salamat jud kaayo. Si Balbina Tapalis, thank you sa paspas nga upload sir ug amping-amping kanunay diha ug God bless you always. Wala ko naka-comment atong niagi kay wala ko net diri. Kira kay na ma'am Balbina Tapalis, makasabot ra ko ana amping na ma'am sa imong trabaho di sa lain nasod no. O gusto na ko ma'am, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pag-comment ug sa imong pagpirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Si Judith Sakia, thank you sir sa kanunay pag-upload. Salamat pud kanimo diha no, Judith Sakia. Si Dennis Moral, sakspan sa asawa o niya ibton daw nagtaroy pa hastang lingaw kaayon drama idol. Salamat idol sa paglingaw namo. Why skip idol, maura na amo ikabawas nimo namo idol. Salamat jud no. Salamat diha Dennis Moral sa imong pag-why skip pud no, sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Si Karen Baroy, grabe kagilok sa mga drama idol. Mahimuot jud kaayo ko, sige ra mi katawa diri. Salamat pud kanimo Karen Baroy. Si Jimmy Sinal, dili jud maayo nga ang laki mo dapat sa asawa loy kay in taon ang asawa. Salamat kay idol sa pag-upload. Salamat kanimo pud no Jimmy Sinal. Si Jojo Buna, thanks idol, lingaw kaayo. Salamat pud. Salamat day kanimo no diha Jojo Buna. Si May Tasyo, nice drama, makalingaw gayud kaayo. Salamat kanimo ma'am May Tasyo. Si Nilda Yekik, thank you again sir for another upload. Salamat po no, Nilda Yekik. Si Dayan Baler, thanks idol, very comedy, nice pala ni ay drama. Salamat diha kanimo Dayan Baler. Si Bilin Andoy, ayos idol, nindot kay paminaw basta ulan, lingaw kaayo paminawon ug salamat ka idol sa pag-upload. Salamat diha kanimo no, Bilin Andoy. Bago na tong komentar no, Bilin Andoy.
Si Laila Sidad, thanks kaayo idol, super makalingaw kaayo imong mga drama. Very entertaining. Salamat kay kanimo no, Laila Sidad. Si Kati Bando, thanks idol, no escape magdrama to upload. Salamat kay kanimo no, Kati Bando, sa kanunay nimo pagpaminaw sa atong mga drama. Si Miles Biran, bago na tong komentor. Welcome sa atong palamay drama. Thanks idol, more drama pa. Salamat kay kanimo no, Miles Biran. Si Vilma Amor, thank you sir idol, makalingaw, makatawa mi sa mga drama, makalingaw kaayo. Salamat kay kanimo no, Vilma Amor. Si Nila Dayano, more pala may drama pa idol, very entertaining and comedy. Salamat kay kanimo no, Nila Dayano. Arlene Berlin, thank you idol. Enjoy paminawon, dili mapugan ang katawa, lingaw akong mga amiga paminaw. Salamat kay kanimo no, Arlene Berlin. O mao na to mga listeners no, tanang ga-comment sa tuwa, atong gibasa karon gi-apil na to sa atong vlog sa atong part 126. Ug ato nasugdan mga listeners atong palamay drama compilation part 126. Ako si Lindsay, hinaingon, ayaw palabig salig sa lalaki nga maayo lang musulti, wa sa buhat, kay mahigugma kalagahat. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Primo, unsay nahitabo? Uy, Art, nganong mihulong man ta? Sir, ma'am, nag-verhit ang sikinan. Palihog, kanaw daw na mo. Unsa? Dali, mami, mga naog ta. Nganong nag-overheat man kini Art? Mag-verhit man gini ang gugma, sakinan pa. Naunsa ka, Art? Tilan, baya di mo, Art. Unsa man ka lang gipanulti ni mo? Hawar to sir eh, pawas kulba. Abihan na ako sakinan ha. Ano ba kahungaw? Okay, nagasuaso pa oh. Aso-aso mag sakinan, unsa pa kang gugma. Nabuang ka naman yun siguro, Arturo. Krabihan nakasubadi mo, Art. Hamong-hamong man kanunog sudan. Gugma yun sila. Ay, samog ya. Ay, nga naman to sila si Ma'am ug Sir. Nag-aaway man to. Gusto mo ganing ma'am nga, papalito og bagong sakinan si sir kay kana sakinan nila sige kaguba, sige bariya. Ay, mauba ah. Uy, nga nung naaberya man, Art. Mabriyam kay gugma, sakinan pa. Murag ikaw, Art, no? Unsa? Ay, sige ka malagog ka aberya, God. Wa ka pagid ka iskor na ko. Kay permi magitang masakpan. Ay, nagiskuti kay niya, tas kananan. Yata ato bang grasya. Gabaan man kaninang wa mag-atubang sa grasya. Unsa na ka ng wa. Sunod ka na ko, Sinday. Ano gabi ba? Panghugasaan ha. Oh, kay nga naman, Art. Basta panghugasaan. Ay, kay simbuto na sabdi mo ang diwit-diwit sa akong kabuhi. Ay, pagkawayok naman lang yun di mo, Art. Kundi ka, di ka mugos. Ay, dauroy, kadali pong mangluod. O, lagi. Manghugas ko, promise. Oy, Art, Ma'am Lizzie. May buntag di mo, ma'am. pwede ka mo drive na ako? Uy, mudayab kayo, Ma'am Lizzie. Mudayab kayo sa kanan. Hindi mo bagha, ma'am. Wala mi imong joke, Art. Lami akong joke, ma'am, kay may kikmudag palami. Agay! Niya, padayab ka na ko, ma'am. Asa? Sa imong kwarto? Usa sa akong kwarto. Sa hotel. Sa hotel? Drive ko, pi. Ihatod ko sa hotel kay may tambungan ko. Di kasama akong best friend og tuwa sa hotel ang inyong reception. Dali na, Art. Oo. Ma'am Nancy, Ngano, Art? may mamuta na, ma'am? Nahimo. Unsa ka na? May boyfriend ka na, ma'am? Ma'am, nagkabati ka sa putanan ni mo, ma'am? Nakabati ko. Oh, my boyfriend. Ay. Wala na ko chance. Naki-call off ka kay may nakita sa akong best friend na may kauban siyang laing babae. Nanonood sila og movie house. Basi dito niya kauban, ma'am. Basi nagkadungan sila panood sa sini. O dito niya uyab. Di uyab. Manood og sinihan niya. Sa sud nag lips to lips. Kalami good. Lami yun. Lami kay ilang gibuhat. Samtang ako, nga nasayod, gisakitan ko. Nga na ba mong mga lalaki, ha?
Di man mo matagbag usara. Mangita pa man maglain. Unsa may gusto ninyo mga lalaki? Aron di mo mangitag lain. Ah, Tell me, Art. Unsa? Ma'am Lindsay. O sa, igipangutan na kasi imong amo nga babae, bahin anang art. Ulit ba mo? Yung sa mong answer. Akong ginan nga, dili ta na mga lalaki sama si ang boyfriend. Gadi matabag usa lang. Muna gitawag og salawahan. Ha? Ayati ra. Ngay ka ba art? Membro sa kaanang salawahan, boys? Anong mamembro man nga, di mo ko salawahan. Oh, bitaw. Dili ka salawahan. May lain day kang angga di ay. Driver, basta driver, sweet lover. Tiramid. Kita rin doon na ibawa. Kita rin doon na ibawa, anak ba mo. Ay, sabak. Tira-iro, mga nga. Ay, sabak isa kinsa. Ato ni, magbinutan ko sa amo eh. Ato ni, labigis, Ma'am Lindsay. Ay, sabak. Ma'am Lindsay. Sandra, nga na nakilakan ka. Muundang na kong serbisyo ninyo, ma'am. Unsa? Pero kay naman. Kadugan na ni mo din sa amo. Nya karon muundang ka. Doon na ka ba nahibsan naman ni Mami at Daddy, ha? Sultihi ko, te. Kaya nakauyon ba yung tanan ni mo? Daoroy. Usaray tao nga akong gikalagutan, ma'am, oy. Kaysa man. Ay, si Art. Ay nga naman. Usa may ang kibuhat ni mo, ha? Nahiubos lagi ko niya, ma'am. Nga no gani. Nahigog pa man sa di mo, Ma'am Nancy. Unsa? Nagselos ko, oy. Ganong ka naman siya mahigog man mo. Nga ako may sigihan niyang pahilot sa iya, ha? Sigihan na magani ko niya gilabot, ma'am. May relasyon ng duha ni Art at Isinda. Sulti. Oh, Ma'am Lindsay. Naigugma ko ni mo. Art. Wa ko makauyon sa mong gibuhat na Isinda, ha? Tao lang ko, ma'am. Na may gugma ni mo. Sayo pa rin gibati ko ni mo. Kay panaglahi nga itong kahimtang. Kay ikaw langit sa mita ako yuta. Nilis ingon ni Ana. Ang na kumauyon ni mo kay si Ate Sinda. Bisigihan na ni mo kilapot. Pananglitron, magbungang iyong kihimo. Luy kay si ate. Mas masabot siya makaluluoy, ma'am pananglit. Ipamugos niya niya kaugalingon ako. Kakami magkadayon. Kaya dili siya magipitik sa kong kasing-kasing. Naani mo, Ma'am Lindsay. Basta, makiksulti ka na ganin ako. Basta magpa-drive ka na ako. Murag mo sayaw o tchatcha ang akong kasing-kasing. Grabe ka ha, tsatsag yun. Katawi ko. Basta man ay tinuod akong gibati ni mo. Nahigugma ko ni mo, Ma'am Lindsay. Maging sino ka man. Art, nasuhito ko ni mo. Naibaw na ko sa tanan mong sekreto nga ikaw. Dili matinud-anan sa babae. At ikaw, mapahimuslanan sa mga babae. Ilabi nagsama kang Ate Sinda. O ang lalaki nga mahilig sa mga maid, kung tera maid, angay lansad sa mga maid, o dili ka angay sa sama nako. O sakto ka, managlahi ta kahintang. Yuta ka og langit ko. Busa, sorry Art. Sakit man pero, angay mo kining dawaton. Tungod di mo. Gisakitan ko sa kisulti ako ni Ma'am Lindsay. Ikaw ba nisulti, Ma'am Lindsay? Matiramig ko? Ikaw ba, Sinda? Oh, ako nga, no? Oo, tana lang. Gisakitan ko sa kisulting Ma'am Lindsay. Ako, gisakitan ko. Kung gisakitan ka, yan ni apa man ka. Ate Sinda, mahimo bang mugawas ka una? Sige, ma'am. Lock the door, Ate Sinda. Sorry. I'm serious. Sorry. Plastic na ko kung dili ko mangayo ni magpasaylo, Art. Ang tinuod. Nahigugma ko ni mo. Ma'am Lindsay. Malingaw ko ni mo kung magkaubantang duha. May sense of humor, mangod ka. Tsaan palagi ko. May gustos ka na ko, Ma'am Lindsay. Pero samtang sa'yo pa, Art. Dili kini nato padayon nun. Ma'am, di ko masugot. Batik ending ini, sugilan nun na eh. Batik kikik ending, batik kayo. Ganahan kag nindot nga ending. Oh, ganahan ko. Then love me. Oh. Hug me and kiss me. Now. Oh. Mag-ihat ko 1, 2, 3, ha? Hug me and kiss me now. One. Iha pa ka. Iha pa ka.
Kadugay ka. Asa Andres labangon? Ma'am Lindsay. Bulitas. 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 Iligit. Bulitas. Bulitas ko. Moni, nabuangan sa tanong babae na ko. Bulitas. Ako ito na. Yaw, ibalik pa. Balik. Oo, balik. Balik. Ma'am. Bol. Bol. Dito pa matsi mong ago, Ma'am Lindsay. Sabay di ko maayon. Karoon na. Di na ko tirig. Di ko tirabid. Tira mo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelson. Ginaingon, ayaw ginagti ang babae nga dili imuha. Kay magkaguba ka na sa sama na to ang maragigala. Mao kini natabos ko kinabuhi nga dili ra ko mahimong mahikalimtan. Party? Ulagi bay Nelson. Kuyog ta na. Ay mauwaw ko anak bay Marlon. Ma-out of place ko na. Anong ma-out of place man ka? Ako masag kang barkada. Ipailaila ka sa ako mga barkada. Nga ikaw ang suod kong higala. Next time na lang, bay Marlon. Next time na lang. Ayo bay. Di ko mo sugot anang next time. Ay basta karong gabi hapitong di ka diyan sa inyo. Okay? Pagandam na, Nilson. Hapit ang alas 6 gabi eh. Hapiton ka maghang Marlon din eh. Wala kong mauban niya pa. Iyam ko na mga barkada, ang grupo nila. O sama sila kahimtang. Ay, sos. Malayo na niya na ni mo yung mga amigo. Mga nga ban nilang yun na. Oh, ano na sa kinang Marlon ay? Sayo ha. O pag gani alas 6? Ingon ini gyud ko bay. Basta party. Dili gyud ko maglangan-langan. On time gyud ko or before time naa na gyud ko. Next time lang ta kumauban nimo. Pati asa lang next time oy. Karon lang gud. Awa mo ko kay mga dato mga barkada nimo. Mga dato bitaw pero dagko pag mga utang. Amo magabay Marlon. Lagi. Mo nang ayaw ka wow. Unsa ka ba? Maayo kay niya ka na, Marlon. Ila-ila mo Nicole. Akong suod nga higala. Si Nelson. Bye. Hello, Nelson. Ay. Uy. Mihaw kas ko nga bil. Uy. Lain na. Ayaw pag inihas di agul. Come in. Naana mo ba ang mga barkada, Marlon? Nelson, feel at home lang, ha? Let's go. Hi, ma'am. Nag-iasara ka lang din. Atin sa mga kapunin ko. Okay ra ko din ni ma'am. Okay ra ko. Kinsay mo na. Nelson, ma'am. Oh, ako ang auntie ni Nicole. Okay, sige. Excuse me. Enjoy lang, ha? Timanan ko ubang bisita sa akong pag-umangko, Nelson. Salamat, ma'am. Buutan si Nicolog. Buutan si yung auntie. Enjoy guys, Ben Marlon, oh. Tagiinom si mga barkada. Ako si pabuton din eh. Hi. Uy, nagunsa mo ka din, eh. Come on. Join na mo. Ayaw. Dinilang ko, Nicole. Lonely boy ka ba o nauwaw lang ka? Both. Okay. Tupad ka, ha? Sige. Sabi ni mo, bahay ni sa akong auntie. Siya mo'y nagpadako na ko dihang namatay ang akong parents sa plane crash. Gabay pa ko ato. Mao nga si auntie na mo'y nag-atiman ako. Kay duha raman silang managsuon sa akong daddy nga namatay na. Maayo. Og si ante, gihatag ni ante nako ang unsa may gusto nako. Sama ining party. Way okasyon pero gusto lang kong makigbanding sa akong mga friends, sa akong mga barkada. O kay ni man, usa ka na sa akong mga friend, Nelson. Okay lang nimo? Okay kayo, Nicole. Pero, unsa? mauwa ko makiksagol ninyo kay pobre man ko. Way pobre og way dato kung ako na'y makig-friend, uy. So,
Dali, Ha? Asa man ta? Imo kong gigunitan, Nicole. ganahan man ka mag-inusara. So, aron ka ma-enjoy ug mahappy ka, kitang duha ang magtagay. Kita rang duha ang mag-inom. Og adto ta sa akong kwarto, Nel. Unsa? Ay, man akong amigo. Nakuha man lang. Marlon, kaysa ba imong gipangita? Kaning nangita ko sa akong amigo ante. Nang ako gidadi ni ba? Nakabantay ka? Nagsulob siya red polo shirt. Oo, nakabantay ko diya. Ako man ganitong giduol kay nag-inusara lang siya. Basta nagbipauli, nag-una. Basin ante. May cellphone ba siya? Okay. Wala lagi ante. Bubre mo tong amigo hagod. Oh, mao ba? Luoy pod. Uy. Naghubo siya sa sinina nga. Natubang na ako. Hala, uy. Sorry kaayo, Nelson, ha? Huwag mong ko makauyon sa dress nga hinatag ni auntie. Oh. Gikan man ko nun sa Amerika, pero gikatlan man ko, eh. Ay, hala, sorry. Oh. Nalimot ko nga naghubok man di ko si mga tubangan. Akira ko, kaso, Nicole. Uy, kaso. Hubo lang. Huwag kaso. Pero gitabunan ni mo sa imong kamot ang imong duha ka bata. Sorry, kid kaayo, Nelson. Kalimot ko. Karon pa man day ta nagkaila. Okay lang. Okay lang, Nicole. Okay lang. Nakailis na ko. Kuhaan na imong kamot nga gitabon sa imong mga mata. Oo. Kanipis sa sinina nga. Yang gisulob. Huy, naunsa man ka, Nelson? Lingkod sa sofa ning akong kwarto, oh. Gituyo din ako nga magbutang kog sofa din kay kung ganahan ko nga mag-standby lang din Anira ko mo tambay. Hey! Hala ha, nagsige na lang ikagtanaw na ako, Nelson. Aon sa man? Mag-inom ba ta? Haplas? Unsa may itong imno, Nicole? Niuna na siguro sa pagpahuli si Bay Nelson da. Siguro ganahis palibot. Poor friend. Wa maanad sa sosyalan nga palibot. Atong ko na siya ugma sa ila. Aron dili siya may ubos nako. Nanginit naman ko, Nel. Ha? I'm hot. Bisag bugnaw ang imong kwarto, Nicole. Giinitan ka? Yes, tungod sa giinom nato nga bino. Hot ko. Usang klasya sa hat, Nicole. Kanang gusto ko nga magsun ko sa buktod sa usa ka lalaki. Unya, hagka niya nga akong ngabil. Sama ini. Higa ko sa tika. Init sa imong lawas nga kikakus ko ni mo. Basta makiinom ko. Nabilag bino. Mo init ko na si Nicole. Same day ta. Nel, okay ra nga. Ako'y unang muki sa imong lips. Okay ra. Sabi na, Nicole. Umayo. Nicole. Nagkagusto ko naman. Same time to Nelson. Nagusto po ko ni mo. Yo. Nelson, kakakugugot kayo. Oo. Unsa? Uyab lamang duhan ni Nicole, Bay Nelson? Bay Marlon. Lahi sa mga dato. Nabuang mga Bay Nelson, eh. Dugay na ko nakagusto ni Nicole. Di ka mo sugot. Nga kamo ang mag-auyab. Bay Marlon. Hey, Nicole! Oh, Marlon. Hain si Nelson? Sakay dire. Kay sultihan ko ikaw, bahin niya. Dili ko mo tuo sa imong gisulti, Marlon. Oo, iko. Doon na duha ka babae nga gipaangkat si Nelson. O guwa kini niya hatagik sustento. Gusto mo gani siyang patyon samahan sa babae nga iyang gipamadusan? Kung kamo ang magadayon, lagmit, samok o gubot kayo yung pagpuyo ni Nelson. Sulti ikos tinuod, Nelson. Unsa? Ako?
Doon na daw ka babaeng gipaangkan, mato ni Bay Marlon. Nicole, wag gid sa kusa. Gibali man ang Bay Marlon ang istorya. Unsay buti mo ipasabot, Nelson. Nga si Marlon ang doon gipaangkan. Imong ko gibali, Bay Marlon. Abi na kong tinulog ka pagkahigala. Naibaw ko bay. Gusto ni mong maangkon si Nicole. Gibali na mong istorya. Maunta, ikaw may doon na pinaangkan. Traidora ko ni Mugod. Dili ko makatugot nga ikaw ang maangkon sa hingpit ni Nicole. Bay Marlon, unsa pa ni? Itiunan ko naman si imong pusil. Ayaw na, Bay Marlon. Patyon di ka, Nelson. Aron, maako na si Nicole! Oh, Nicole! Wala ko tuyosin nga. Dili ko! Wala! Nicole! Tatabang mo! Dito si Nicole sa ospital! Abang mo! Naluwa si Nicole. O karon, nanganak na siya sa among anak. Salamat na lang. Ngawa siya mailog ni Marlon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elsa. Ginaingon, ang tao makasasa. Pero unsa man kadako sa akong sa Ginoo, nga iya man kong gisilutan og maayo. Mao kini ang nitabos akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Gusto naman ka? Ay, gumugubog diyan. Naroon ba tayo sa arang chase na niya ato siyang entertainer. Di ka? Gawas na din si Kubar kay... Hilumon man ang imong kauban, Nuling. Lumulubog na tao na. Akong pahuwasan. Kasi, palington pa yun. Nganong panington man. Adto di tag sports complex. Dili. Adto ta sa di aircon na room. Mucho dinero kaayo ni Nuling. Gikan ko ding nanaog sa barko. So, daghan ni kwarta. Hindi ni siya parehas na ako. Ang dagang mga tilawan mo babae. Kanina, meron pa yun niya. Ikaw pa yun, furbista. Mga, nabaho ko nga kaya ako amigo hay sa lipaya niya. Ipakita ang pinaka-the best nga performance. Okay? Sige. Ako'y bahala niya, Ay, bahala sa bayan ni mo. Basta happy yung enjoy lang niya akong suod nga amigo si Marvin, okay? Ay, ikaw na sa beta utang. Ay, sagdi lang, good sik. Nga mabayran raman gihapon te kasi, kaya tagan mo ko sa akong anak na si Elsa. Ako sa inyo no. Ako ka bibe sa inyo, ha? Mo pa bitaw untang gipangasawang akong anak. Ta kakapuyo na ako, sigig panguta. Ako bayot umida, oy. Literal pabayot itik, oy. Ako di ko kinapapay. Ikaw ra sa akong nailhan nga inchik bayot da. Ako lang na iisa, no? Ako lang na iisa. Pero, kilo, imo, bukas, utang, pela. Pela? Kilugod taon. Nakasako, sik. Ay! O, sakadako. O, tatako. Ang anyigo, oy. Samot ako. At din ako imo, oy. Di mo bayaran ako tindahan. Logi ako negosyo ni Mamida. Dawatan ng kwarta mao. Og ibayad doon is insik bayot ha. Aron pautangon lang gihapon taniyag bugas. Salamat ini Elsa ha. Ay, kung nakahuman palang unta kas imong pag-eskwela, gaunta maingon ni ini. Usa ka na unta ka professional karon. Gusto na anak ma. Sagdi lang ma. Kung makabunal kog insik dato mo padayon ka sa akong pag-eskwela. Ay may maayo ka na insik bayot ang imong bunalan da. Unsa? Kaluoy pod maoy. Agtangan niya. Dato kay na insika. Bugtong anak ra ba na? Ma, bayot intaw ng insika. Uy, nga naman bugas. Dili na nato silabtan ma kung unsa siya. Kanos apa man ka makabunal og dato day oy. Si mama gid uy. Musta ang performance sa akong amiga, ha? Sus, Kay grabe Marvin. kay bay. Grabe kay mo daw muscle control. Muscle control, ha? Lagi. Sus, murag gibakyo mga kuha lagi. Nya, nahan ka. Ay, lami kay Benuling. May kagilimian ka. Kay kunwa pa, akong didakan ng kwarta yung gibayad ako niya. Tidakan? Oo. Mura po si Inday Bambina. Hala, no. Deduction. Deduction, oo. Sa sunod buwan, bay, malarga na ko balik. Benuling, Hmm. ay kayong salamat nimo ha. Ikaw yung akong mentor kung babae ni Sigutan. Nag-ampo ko para nimo Benuling nga makakita nga nagtarong nga babae nga mo ay
mamahimo ni mong asawa. Ah. Kaya ako bay, nakaunahon na ako nga magminyo na lang. Ganahan akong magminyo bay nuling. Sabayan na yung minyuan. Huwag kayo uyab. Wa bitaw. Kunya, sabayan na minyuan mo ha? Si Elsa. Usa! Si Ilsa ka itong baybayaran! Unsa? May lalaking makigminyo ni mo, Elsa? Oo, ma. Gibalibaran bitaw na ako. Pero ganahan man siya nga magpakasal mi. Nya, naibaw ng lakihang usa ka... Nahibaw, ma. Kinahimo ko siyang customer ka usa. Ala, no? Mani karong gabi si Marvin, ma. Aron makiksulti nimo. Pakaslan ko ang imong anak ng... Awil pastilan. Pasig magbasol o niya ka dong, Marvin, ha? Kay babaya ka sa klasehas pagkababae ng akong anak. Unya, ma. Unsa man? Sugot ka? Sugot kaayo, kag na pa. May lalaki nang magpakasal nimo? Ano ko sa una? Una itong panagkita ba? Matuto isa di. Matiingon na. Sige, Marvin. Tutubot ni mo. Ako atong mo, ha? Kalamitin ko na ang isang isa. Halit, naklaro na ko kayo ang pumas sa inyong lawas. Dili mo ka karapaw mo ng suka. Ayaw ka. Nagpo-drive ni mo. Oh. Please. Kaini. Masulpo. Tigit mo, Marvin. Oh. Nanganak ka na sab, Elsa. Pastilan. Ing na lang yun. Mahadloks Marvin nga makakita kag laing laki. Alak ka isa. Pila ka bog imo anak, ha? Ikalima na ning akong gimabdusik. Kalima. Agas, mantod ko nimo, oy. Dili ba, ikabag o pam ka anak sa ikatolo? 5 akat? Ikalima na lagi nin akong gimabdusik. Pero ako pila sa imo isa. Wa mo sa imo lawat. Ikapal magyapon, pelo. Pero, unsa man sik? Bitay na kapanit. Imo panit bitay. Tama ganita, baboy. Kung ikasige panganak bitay panit. Anay ganita wag ana. Unsa? Unsay, last na lang imabdos ni Elsa. Last na ni. Kay ikalima na ko ni Marvin. Ay, kasi man nag-ingon ni mo nga last na ha? Daghan. Pila man kadaghan? Basta daghan. Pilnas mama. Ay, sus. Ikaw, no? Anong sila may imong agdon? Mauwaw na ko, Marvin. Uy, kutob sa makakita na ako, makaingon nga gihimo ko nimong anay. Anay ba? Kalami pa ni mo, oh. Dali, bi. Dali pa kay, sa di pa ko mo duty, turjak sa ta. Unsa? Ulit na ba? Dako naman niya akong tiyan, Marvin. Uy. Di nang good. Magdinanggit lang ta. Sige na, bahig doon. Oh, Takilid bi kay dinanggiton tika. Ha? Diredo naman sad. Marvin, uy. Uy. Ibong pagyan ka ay. May posisyon na hindi nang. Oh, Marvin. Basta rin kalit. Last mo na. Sundo na ang gusto. Usa ka dus na. Kawan, di mo naging ko di mong anay, Marvin. Anong giingon man ko inis Ginoo, uy? Sabad ako na kong sa Ginoo. Ikaw na ako nang inabuhi, aron mabuhi ko ang akong ina. Uy. Ay! Uy, Elsa. Uy, ngano ka? Uy. Murag mga anak na ko, Marvin. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Uwak. Ginaingon, kung may gitago ka, na magkaka, magbantay lang, ka mamatikdan. Aron na kay peace of mind. Mao kini nitabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uwak.
Kinsa man ang babae nga imong gidadin his ato. Shh, mama. Hinaya mo tingog, ma. Kahinay na ato Kinsa na siya? Maimutan na pa man ka. Lalaki ko, babae siya, ma. Uyab nibo. Oo, ma. Katiguang na anak. Shh. Imong ditos jinking nga imong gipaila na mo nga imong uyab. Hagbay rin na buwag, uy. Ngano man? Biyaan ko niya. Masag. Mamugos ko. Hala no. Matured naman ang babayhana, uy. Masag, uy. Bit matured na na. Dili pa na matured. Diin man sa ninimo siya makiti o gikaila nak. Tira pasagad naman lang ng imuha uwak, uy. Unsay magminyo? Maumay pong sa imong anak ganina. Kinsa mang babayhana? Kadtong yang uyab si Jinky? Dili, uy. Kanang babae nga naaron sa iyang kwarto. Nagdag babae si Iwak? Ahay, murag nagusa naman ang anak ka. Gwapa bangga. Gamay. Gamay ra ang kagwapa? Guwapa, pero minus sa edad. Mas idaran kaysa sa atong anak. Mao ba? Unya, ani na puyo sa ato. Ako si Thea. Kung okay mo nga magminyo ni si Uwak, mas labing maayo. Kung di mo okay, wak pa mahimo. Live-in lang sa mi, ma. Pa? Giting tanong each other lang na. Pero kung magkailan na sa usap-usap na mo, anak pa mo pagkasal. 40 years old ako. 10 years gap mi sa inyong anak. Nakalitan lang ni ini, no? Pero, ni anamang kasamo, didaka naman sa among anak din, he. Okay na lang mi anang giingon nga live-in lang sa mo. Ulos naman mo saktos edad. Wa na mi pagsupak sa inyong buhaton. Ni araw mo ni ka ni puyo na? Katultol sa kanako mandusa. Mutana mo ko si mong amiga. Hay mo ba na? Kita ko sa mong ba na bisa na to. Kasi portahan lang ka na niya. Alam dia, oy. Lahi si Uwak, kaysa uban akong naka-live-in. Live-in? O kapulian na lang, live-in gyapon. Hantol ko saan tawag kag live-in ang laki, oy. Mo ni siguro ni si Uwak kag akong forever man do. Sure, si biyaan sa gana. Ito gawad, pi. Kasi dot rin. Mao ka, kadiyot kay magkuha ko. Ganina, samtang tuwa ka sa imong trabaho, may mianhin niya nga lalaki. Pangutan si Thea kung si Kinsa to. Unsa may tsuras lalaki ba? Parehas og hitsura ni Thea. Yato manghud ba? Manghud yan tapulan. Nanito sa ato kay mga istukartan ti ha. May gitunol bitaw nga kwarta si Thea niya. Nalain ma. Yato manghud. Ay, kasakit sa likod. Be, masayan ta ka. Ayaw na. Magpasikap lang ko ini ron. Karon nga gabiin naman. Tiya, if symptoms persist, consult your doctor. Aron, maayo din ka. Kasi manggibati. Kanita, panggilis na ako. Giduwak. Ayaw pa daan ng tiya. Dili pa nimo siya asawa. Papugong ka og babae. Wa na kay ayaw nga pagkabarkada. Maos ni imong gibuhat sa imong asawa, ba Julius? Sa pamandi ay. Bisag unsaon, wa gyud ko masakpi sa akong asawa. Unsay akong mga kabuang. Uy, ba Julius, imong asawa, nagpaingon din eh. Ha? Unsa? Imong asawa ba? Mutago ko ba iwak? Mutago ko. Talawan. Talawan, tago ba ka? Ayog binuang ba iwak? Mamuspos na ba itong asawa? Mao ka. Takusam na ka? Takot sa asawa? Uwak, kumusta yung magpapacheck up gabi eh? Pabalikot pa po sa doktor tiya. Masan di mong gibati? Sakit ang lawas. Basig ipanuhot ra ka, oy. Unsaon nga mag-atubang magugas electric fan o maligo? Basin. Pero matod pa sa doktor nga, nag-check up na ko. Nga basta may gamay ko patiyon sa kulawas. Muadto rin ko niya. Pagkabata, pabaya nimo. Masakiton ka na. Sakit. Tabi kong daan sa bata pa ko. Bisa mo, na pa ka lang papag mama. Hello. Hi! Uy, kisa ni? Kalimot na siya. Kinsa lagi ni? Binuanggod. Ako si Layla. Dilima? Diwalo. Halo. Mo ginatawan. Nakinundong ko.
Ikaw si... Kinsa na? Tiya? Dili, uy. Ako ni si Iris. Uy. Katugong, naka one night stand last night. I miss you na, uwak. Gusto ko nga magkita ta. Huwag ko matagpaw sa one night stand na tukod. Gusto ko og another one night stand. Sige. Kinsa lagi Asan na karon, Dok? Dok, si Iris ko, uy. Asa ka napita, Dok? Ang anak ko ni mo karon. Oh. Same gihapon sa atong gatuan last night. Mag-wet ko, ha? Mag-wait ka? Unsa na, uy? Nga na mag-wet man. Sige, Dok. Okay, anak ko ni mo karon. Sige, bye, Dok, bye. Tiya. Nanresulta sa akong papacheck up. Nanresulta. Dali murag na goal man kay ka. Gusto mag-isulti na ko ang doktor, Tiya, ha? Dawato na ko kung unsa man yung sakit. Magaling kang kupal ka. Mag-ilis ako, ha? Oo, sige kayo ba nang taka? Ayaw. Ako rin magkikita sa doktor. If symptom persist, consult a doctor. I miss you so much. Uwak. Ako, kay kumingawan mo. Okay, okay na. Ayo. Kasagaran ba? Sarangan ba? Wakay kami nga wala ko. Diretso kag ukop na ako. Dali ko. Ano mo dali ka? Ganina sa cellphone. Pato ni mo. Wait na ka. Wet as in wait ba? Mag-abot ko mo. Namang kuan. Ni anam ko. Nagsama na. Wait ka na. Ayaw ni mo maromansa, uy. Ay, gututo man. Hindi ko maromansa sa sama ni mong babae. Maglulaki. Mga chis ka. May order ka? Oo, man. Saan? Saan lang nanuktok? Diyan sa nakubi. Kau ba si turbo ka? Giga, no, mong gid sila kita siyang doktor din hiya. Tiya, ka. Kaya saan nagipawag ni ako din eh? Ngiga ni mo sa? Bobo man katanan. Tiya. Nulisok pa nga tubangan ni mo. Ngiyam ka. Tamparuson ko na nanulisok ni mo ron. Uy. Gisondan ta ka. Limot ka. Ingon ini sa nang gibuhat sa akong lalaki kani ato nga akong gika-live-in. Duran lang ko. Mula ko mag-usik sa akong oras. Gisondan ta daing uwak. Kaya bago nila. Yabag si mong mata. Mo ni imong giingon nga if symptoms persist, consult a doctor. Pasod ako. Gusto kong makakita sa montor. Uy, tiya. Ay, hain, kaya? maikog to, uy. Eh, gahubo man sa lagi ng doktor na mo. Mo ni mong doktor? Babae, di ay? O, ninduto, hubo man daan. Day. Gan ka? Nahibaw ka? Kung iyan ning lalaki nga imong gikaubad ron? Baw ba ka? Wa! Pwede ka, iyang mama? Dili! Iyang auntie? Dili! Iyang lola? Labaw pang dili! Lula di ay, ha? Dire ba? Lula! Naghuboy daw na. Hindi na, uy! Naghuboy na magtingin daw yung ilayo. Gusto di mo ganun. Mabaw na ang hula! Uy, pangalan ka ng panit na. Padang panit niya. Nisibat ko. Kunahin mo. Nasakpan ko sa kong style. If symptom persist, consult a doctor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tiboy. Ginaingon, hasol man para sa pagtawag akong pag-ako, pero usaray ako ikasulti. Nga dili ko mananap, tao ko. Mao kini nitapos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Tiboy, Nanatay, nga ano, kasaba ng atong mga binuhi diha. nga Laugi na sila. Sige man inong kagtanaw nila. nagpinsel ko mahitay. Ang tao gutomon ug bukaon. Ang mananap sad, bukaon kung gutomon. Parehas ang tawag mananap. Tayo no? O Tiboy, ang tao sa mas mananap.
Huwag mananap, sama sa tao. Ikaw, Kung saan ka, ihatag na lang ilang mga pagkaon. Ang dili na magsigig pinsar diha. Di ka magsigig pinsar diha ba? Matayto ko niya ka diha, Tiboy. tayo ko taon. Hmm. Tayo ko taon. Di na may tabo eh. Nga, patay ka utok. Tayo ko. Nakasabot uloy ng kanahan ay. Ay naman ni Steve Boy kagabi naman. Mayong gabi. Kinsa na? Oy, Bay Ben! Sa'y ato ni mo? Bay, naas, Tiboy? Wa man! Ambot o asa ni Suroy. Nga naman da, Bay? Makamao na siya mo ihog baboy? Ay, makamao. Kaya nga naman dahil, Bay Ben? Siya untay akong paihawon sa akong duha ka baboy karong Sabado pohon kay akong ibaligya sa merkado. Unsa mang oras mo mag-ihaw, Bay Ben? Mga kaadlawon gyud na bay, labing siguro. Agi na hala. Akong sultihan ni Anas Tiboy. Kung muihaw ba siya? Sige bay, paibawaan niya ko kung okay ba si Tiboy. O, sige, tay. Ako biyaw do kababoy ni Bin. Maayo aron makakwarta ka. Dagko ba'y naghinatagan si Bay Ben Tiboy? Makakwarta ka, anak. Itugtugaw na mga manok. Wasaran. Maligo ko, Matap ko silang Bin. Aron, ihaw ng duha niya kababoy. Oy, Tiboy. Tay, Asa man ka? maligo na ko, tay. Late na ko. Liit sa unsa. Sa oras ng ni Bin, mag-ihaw ko, baboy. Sa man taong ka, eh. Balik higda. Balik ko Late higda na niya. ko, tay, eh. Silit. Nitugtugaw ng mga manok. Alas 12 itong gabi, eh. Magsugod ko ihaw. Balik ko higda diha. Uy, kay Birnes pataron. Sabado ang giingon ni Bay Ben. Awa? Bernes pa taron? Excited? Ang saron. Ang duha ron ako kababoy nga ihaw nun. Nasaba man? Ay, murag may kawatan sa silong da. Mapahangon ko ni. Kuhaon kong daan ni akong sundang nga bagoon akong gibaid. Manawag ko. Matagko ng baboy yan, on. Luoy lang mo kay. Ihawan mo na ko ron. Sus! Abi na akong kinsa. Ikaw din na, Tiboy. Nang Ben. Kasayo ba ni mo? Alas 12 man ang atong sabot. Nahadlok maliit ko kay. Di ko kamatag. Lapas alas 12. So ang gabi eh. Maung niya ako ron. Niyan ako sa inyo. Morning daw ka baboy nga ihawon? Ha? O, Tiboy. Lami ang mga baboy ha? Mga maignaong na. Mga gwapaw. Saon ko man, Tiboy. Anong ko'y kwarta mong ihawon na akong karon mabaligya. Sige, Tiboy. Diha ka na. Ubalik ko katog. Sige. Ano lang ko din eh. Higda-higda lang sa taas ng bangko, Tiboy. Ayaw. Di ko higda. Doon sa baboy. Ano sa? Joke. Sige. Biyan na natin ka, Tiboy. Sige, biya. Dutas mga baboy sa. Lawas buang. Limpihod pa man ito. Limias buang eh. Limiag paaw. Kilawan ka pa kanisa? Bidol ka ng suway, be. Bidol ka suway. My God. Tay, hain man si Tiboy. Pag mata na ko, wala siya sa kong tupad. Sa'yo itong nigawas eh. Kay madto siya sa ilang bahay ni Ben. Ay nanagana lang siya kay basig dili siya makamata. Karong mga alas 12 gabi eh. Wa malangod mananghid na ako. Ay wala lang kapakawa Lilia. Kay nakatug naman ka. Nagduda na ako sa kumbana, tay da. Basig may babae na siya. Ay sos Lilia. Dugay na mong naminyo ni Tiboy. Wag ko'y nakita niya nga nagbisyo siya. Buuta ng akong anak, Lilia. Pila na kagabi itay, nga makamata ko, ugwa na siya sa muhigdaanan. Akong pangitaon pero dili ko makakita niya. Aw, dili ni mo pangitaon. Ha, nagbisyo ng imong anak tay, uy. May babae na si Tiboy. Ay, wala gin taon na ibisos Tiboy, Lilia. Why babae si Tiboy? Nakasabot ka ba? Dutay lubot sa baboy. Iiwan pa ganun. Kabantay rin na ibo ko na. Tug na mas bin. Suwayan ako ni babuya, be. Insert ni. Stay saba, ha? To ato na ni. Inayon na ako. Pagkiskitan ba?
Tarong. Wa siya sticky. Wa nili ko. Kaday mo ni. Ay, isa pa niya. Ano sa mo? Manguta. Iwik niya. Uy, ito. Manikikitas mo ba sa baboy? Ari na ko tuboy, be. Ano, makas baboy nga di man mabaws. Dili na ko. Kay sure gito, mabaws ko. Pagkauwaw ka ng tibuya ka da? Halos magkikadi ka motor jack na ako at hinuon kas baboy? Gusto na Lilia ha? Samot nagkauwa nga akong anak. Nagduda na gani ko nga may kabit ka na tiboy. Pero baboy na di ay. Magkatawa mo na yung taon ko ni mo banaha ka, uy. Wow, ikos ko asawa ba eh? Galing din na nanay. Labay na. Umuli ko mo ato ang saging ako. Ina sa inyo ta. Ina sa loob sa. May na ibo kay bulihok saging. Hindi kay bulihok. Uy, So, ay. napasaging sa inyo. Tilaw niyo ko saging eh. Ay, okay. Ano mo ta? Ang dagang kayo bigas. Ha? Pamaak, burot-burot ko kagi ko. Ala, lamir Ikaw, ba ano? lamir ba lang hulmigas? Ano nga di kasi mo regulan? Ano nga di ka? Bisang ginuunsa ba? Ay, plastic mga ba eh? Plastic ko. Ay, pag plastic eh. Di ko ganahag plastic. Iba ako di kaganag plastic eh. Mas ganahan kag baboy, di ba? Ay, pati uli na ko eh. Ngitas dana eh. Burnout. Asa ang dabay ko sa ambay? Dahil ko nahan mi. Hayag dito. Ilya! Asa nga ito day? Ilya! Mga tubag Lilya. Apadahin ko sa paglakaw. Shay! Shay! Ay, pagod-paghuta. Mahulihan ko sa amo. Mga iro! Ay, kung awa-awa. Abi pala sa mga taong ungo kong lakaw ko. Shay! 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 Hunong kong lakaw? Hunong sa mugaw-aw? Yay! Bayang laking hero. Sisimot sa samput sa bayang hero. Miya tanawas mabuang. Tilap-tilap pag may laki sa bay. Baktor! Kabayo ng laki sa bay. Do tatanaw duha. Do! Kumani mo, diri ha? Diri. Baktor! Igo ng bay. Ana, natirda na yun ang mga hinampak. Hala, sapol pag may laki. Ha? Ay, no tay. Balik ko sa mo, paimutan na ko sa Lilia. Talikod. Ha? Talikod. Uy, unsa pagtuunin mo na ko, Iro? Uy, hinubog na imo hati boy da. Hinubog ko sa masakit. Talikod rin. Oo, kana nagalikod ako. Uy, tiboy, unsa man yung style na? Dapat ko nagugo mo. Iniro ko style na iniro. Tay, ba't isa? Diin mo ka nagkapon. Ay, putan na. Iniro pa din ito, gibuhat to. Ganahan ba rin nga, kakapoy ni pasyon na Dali na niya. Uy, unsa ba ka tiboy? Nitalikod ka man, ano ka, nitalikod man sa buka. Ano ni, uy? Mo, nani ako nakita. Duha kiro, nga di ba? Unsa? Iting away mas kong asawa tungkol itong posisyon kong gibuhat niya. Giiniro ko na ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ara, ginaingon, ang tinuod nga kung dili ka pasakitan, dili ka luiban, mo kining nahitabo sang kinabuhi nga di ko mahimong, may kalimtan. Sakitan ka? Kanya akong giapas ko sa bilaran, ha? Ha? Nga anong giapas ko niyo? Nabaka ko nga nawa ka pa mauli! Laka! Ina
Lain sad ka? Ina lang, lain na soul si mong utok. Ina lang, nagsilo sa sad ka. Kila-kila niya, samot ka kauwi na. Sige, dama. O, ara ka? Ara ka? Nag-usap ka Si kabayan na na. Pag-chat ka. Maayo kay ni aka na, Joel. Lain ko eh. Kay makigsulti mi din. Saan sa ni, ma, pa? Niyan mo sa mo. Niya mi, dili may mga konsentidor ng mga ginikanan. Niya mi aron mahusay kining gibuhat mo kang ara. Pastilan, anak. Wa ka maluoy sa imong asawa nga imong gibunog. Ayaw pa sakiti ang iyong asawa, Joel. Babae siya. Mahala si ara. Abi ni mo, nak. Si papa ni mo. Ni Kusi, wa na niya buhatan ako. Mausad unta na imong gibuhat ni Ara. Nisumbong siya sa aral ninyo, ma, pa? Nakita na mo siya ganina sa merkado nga nilagom ang mata. Og among gipugos sa pagpangutana kung naunsa siya. Wa siya musumbong ka namo ni papa ni mo, Joel, uy. Isa man dili manapad niya, ma, pa? Gabadsyaton mo niya. Magkalagot kayo. Nag-inom mo, magod. Sige ako kaapas, kunahain ko. Naglingaw-lingaw naman ko. Lingaw-lingaw din na nimong nakijam ka sa imong mga barkada. Yeah. Nagamitig siya po. Yay! O sa Joel? O sa iyay, ha? Nigamit ka na ginadiling drugas? Diyos ko ni mo, anak. Iyay na sa... Undangin na, ha? Kay simba ko kung madakpan ka. Unsaon naman lang tao ni mong pamilya. Sus, Ara! Ako naluoy ni mo, Yads! Wala ting kapirmi si mong bana. Sus, sabay siya ng Jewel, oy! Ako pa lang nabana, ay dugay ako lang gipatay! Kaharsh pa ni mo yats, uy. Lagi, kani adto nga nagberer ko sa animal, kani hangyo gid siya na ako nga aron magapanguyab siya nimo. Maayo kang manulti, Yads! Matud pa niya ay nga, sige na bayot, tabangi ko nga magkauyab ni Ara. Igna siya nga akong ihatag kani ang akong kasing-kasing. O niya, unsa naman ron, ha? Ang gihatag din mo, singka-singka naman noon? Gibali sa animal? Yads, nahigugma ko ni Joel. Ugbana ko na siya. Ano? Wag bae. O niya, gil-promote gid mo ang inging for better or for worse in sickness and in health? Ha? Death do us part? Ha? Tumaw ka na Ara, uy, paabutan na lang nga patyon kasi mong banang adik. Yads. O Yads, daghang na mga asawang gipatay sa bana, uy. Tungod lang sa paggamit o ginadiling drugas. Ay, Diyos ko, Lord, panabangi. Ipalayo in town sa panuway ang akong Jumega. Joel, naunsa ka ba? Kinahanglan ba yun yung ilang ba ang pagsiraspultahan? Nga naman, nakurat ka? Nakalitan ka, Ara? Ha? Kaysa may di makurat, nakalit man ni mong lambang pultahan. Eh, na nakurat ka! Kay hapit mo sakpis imong kabit. Ang sagot in town, uy. Isa ba akong kabit, ha? Isa pa, si Jerome! Ano ka to? Ang katawa man lang tanim mo, uy. Si Jerome nga bayot gani. Bayot? Kaya ano? Abat, uy, tungoy! Abi kay Ara ka? Gira. Joel! Abi kay Ara ka? Joel, Abdus ka! Di bang nagkayamahan, ha? Ha? Ara ka? Ang Ara ka? Sige, Ara mo. Gito ka din! Naglisong kayo katabang baka. Pangitabang mo laki. Ito mo laki pangitabang. Yan! Yan! Pasali ka mo! Pasali ka mo! Buhay! Yes! Buhay! Buhay! May! Wala man nung ka nakatukuban, no? May kini aga. May kini aga, Jerome. Dol, dali. Ikigbat yun. Laki kas ko kasawa. Dali! Ilaw niya, ay! Laki ko. Pero tili ko laki ni Ads Ara. Hoy! Mga bubo niya, oy! Kaya naghimuha na. Kilo iba ni mo kung Jumega. Hoy! Masag no? May uyab ka. Sawa na ko. Yan! Ano ni? Sari? Isira na lang to ang tilon, ha? Takpan ka na! Joy! Yads, to imong gisulti na may uyab nga bayot ang nakumbana. Tinukod yan, suwe. Tungira nga bayot. Ug mo ay nakapasamot og kabuang bana. Kay mangga masang bayuta. Unsay mangga? Ay da! Manggamit og siya bugod. Maunang nagkasinabot sila kay pares mo sila utok. Utok! Pulbura! Alas 2 na sa taon. Wa pa mauli si Joel.
Lagmituan na sad siya siyang uyab ng bayot. Lugwayo pa yung taon ng akong pag-anto sa akong bana, Lord. Iampo na ako nga mag-usap na si Joel. Ara! Nagbasa ka ba, Ara? Pa, nagtatap ako. Ano man? Wasti ha! Kay si Joel gilupa! Unsa? Si naglupa sa akong bana. Tuyaban ko no. Unsa ka ng tuyab? Bayot-bayot, good noy. Bayot Hubog si Joel gani ato sa bayot yan. Unya, nga kwarta para ipalit og shabu. Wa man lagi kay wala may datong ang bayot. Unya gikulata ang bayot. Uy, nagagot ka ang bayot aw. Gilupa niya si Joel. Aka ba sa pagkahitabo yan? Wa oy. Istoryahan lang ko sa usa ka bayot nga atol nga sabay sa bayot nga uyab ni Joel. Siya ay saksi sa nang nahitabo. Ang giunsa sa pagluba sa bayot ang himubalo. Ginoo ko. Yads. Kaunang gidano kong pagkaon pa. Aron, maulian ka sa imong kadaot, oh. Ikari man po mo ang pagkamatay ni Joel, uy. Yads, move on na. 3 months na nakalabay nga. Nayataps na imong bana. Kung sama pa lang ni mong akong bana, Jerome. Nga caring kaayo. Ako na sigurong malipayon nga babae. Yads. Ikaw na lang unta si Joel. Huh? Uy! Ya, Judy, uy! Dilit na katalo, ha? Parehas ng girl! Hello? Naluoy mong kakanako. Aron magmalipayon ako. Ikaw na lipuli sa dapit ni Joel. Ikaw na lang ako para, Jerome. Uy! Ay, Yads! Uy, tuloy si mong gibuhat na ako, uy! Jerome, lalaki ka. Sige naman. Ay, Yads! Kini, awa pa. Para ni Slaki. O kining imuha. Panindiris ako. Kita naman ka kag pagkaon. Kaya sa naman hinuon niya. Pakanon naman hinuon ko sa imo. Ay, Yads ba? Haloy. Hala, niliw kong pulis junior na ako, uy. Hoy! Puyo di ba? Puyo ba? Igahin niya ako abon. Nagpasapot na na, Jerome. Nahan po ka sa hulipuhan ni mo. Kaanoon ini po. Kaguin ini. Yadi ni kamiton. Kamiton tanipi. Ipason. Lalagin mo ang hibgar. Ano ni imong tibak? Hala, no. Ilabay ni mo. Ay, babay. Ano sa mga imong gibuhat sa ako? Tawa. Uy, Yads. Hala. Uy, patutsun maghabing mo. Mo tuto. Uy, gatas. Di ba ningin ang paka? Ay, nakala. Okay. Maayo ba? Uy, ng kaka. Uy, Sani? Uy. Nagpatungkay ako. Uy. Nawagtang ako. Ay, manisono. Ay, pain. Sa langop. Buhat na. Uy. Uy, ara. Kamayo din ni Mini. Uy. Bahala na, uy. Bawas ko, uy. Kapulpud ko. Tugato na ko imong shapol sama inya. Baya. Ayong budag palibat-libat, ay. Sugat. Nagkatagto ng duha ni Jerome. Nagbayot siya. Papa nakasinabot ni na mapdos ko o si Jerome bayot ang amahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel. Ginaingon. Kung ikaw tinuod ka nagmahal sa imong asawa, pilit mong ibaliwa ang nahimo niyang sala sa inyong kaminyuon. Kung siya hugaw na, hugasan mo siya sa imong gugma.
Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimo mahikalimtan. Sige na taon day. Sugta na taon ko day sunya. Arnel, di na lagi ko angay nimo. Di na ko putli. Kung sugtong ta ka, unya kitang magkadayon. Buwagan naghapon ko nimo. Kaya di na ko virgin nga imong gipakaslan. Dili ko iksapayan kung unsa man imong kagahapon day. Dili day sunya. Ang importante nga mahal ta ka. Ug imo sad kong mahalon. Ang tinuod ba ya, Arnel? May pagtanaw ba ako nimo? Tungod kay buutan ka. Unya, kung ikaw nga kung mapana, di ko magutman kay doon naman kay maayong trabaho. Pero nabala ka lagi ko. Basi kuman ko nimo mahilapti. Imo na niya kung likayan. Ako ron niya gihapon ng mahimong makaluluoy. Aron mo tuo ka day nga dili ko mausab. Sugta ko. Ug magpakasal ta. Basta baya ha, di ka mausab. Dili lagi day. Isaad ko. Unya, humanta ka sukta pagkaslandayin ko nimo. Unya na ko labti kung kasal na ta. O day, o. Sige na. Sugta na ko day sunya. Sige na day. Asal na gud ka day. Ako na gud di. Sige pa, Arnel. Sige pa. Kinag maayo. Kikita gamay. Ganahan ko sakit-sakit gamay. Maaga gamay ko. Gani day? Gani day? Gani. Kadako bigan ng imo. Sabat diha ko eh. Nalagreklamo ko. Isa ka nabenta ko ng ano ha. Ari be, paikap ako be. Kain man. Meron. Piste ka gamay be ani. Maura ni. O day, makarigit taon ni siya. Atay, kagamitin ko ani. Ano lang reklamo day good? Kung gani ka mo reklamo nga ang imo eh. Sus, ko dako lang kaning nga. Badiha oy. Tapo ni bil. No, yun lang eh. Kupalapot ani oy. Atay na lang. Sige, sagin na maayo ako. Sige pa. Maunay sulti sa imong asawa. Ulagi mo eh. Nag-ulagi ko ma. Dili siya magkuntino sa kuha. Kung nabalaka ko, basin og mga bitsi ah. Kadaghan na ba ni siya makaagi og mga dagko. Ay, maunay problema diha ron. Nangasawa ka manggod og babae nga nakatilaw nagdaghang laki. Ang imo untang gipili kanang sama nako. Nga way laing natilawan. Si anhing papa ra gid mo. Mao ba ma? Si anhing papa ra gyud ang imong natiliwan? O unya ma. Unsa man sa tukang papa? Aw, unsa pa. Kun unsay gigamyon sa imo, mao sa to ang iya. Di Mao nga wa gyud ko magpatilaw og lain. Wa gyud ko mga bit. Ikon makatilaw kog lain, kuyaw mabiyaan ako sa papa nimo. Di naliwat ay kong papa ma. Oo. Sus ka na ra ba si Sonia ma? Daghana og naagian oy. Dako na kay iya mo eh. Mura lang nakaagi og anak nga ang iya mo eh. Kana mao'y angay mong panghandaman, Arnel. Kana kay dili siya putli nga imong natilawan, mangita ginas gidakon nga iyang natilawan. Angay mo ka ng panghandaman nga mga bit yun ang imong asawa, Arnel. Ma. Unsa gaw? Si Sonia may kabit? Ako'y luoy mo. Liban ba kasi yung asawa? Niabot na gid akong gikadlukan kawda. Nga mangita gyud og lain si Sonia. Kung sa buhato ni mo, kung aktuhan ni mo yung asawang duwag kayo, ha? Pati ro ba siya o bats kabit, ha? Go! Yeah! Uy! Dong Arnel? Bay Arnel, hi! Ay, Gusto ka? ikaw na yung kabit sa kong asawa ba ito? Ako? Pija ni mo, oy. Imo man kong giunay. Okay ra unta nako og laing tao. Pero bigo ka itabay. Imong go asawa good. Agad ako. Isugot na sa ko eh. Lasa siya. Luoy sa ta. Pasaluan daw, Dong. Pero sino alam mo? Karong nakasa ako, sige pa ako.
Kaya andam kong nawatol kong kamatayon. Aw. Gusto lagi kong kaon o gahi. Sumol magod kay sigig gawin na sige kay ko, mo ko hisapan Mau sa isultihan ako, mau sa isultihan ako. Mau sugot lang po ko. At bisag, lagi patya na sa ko. Patya ko ba yun? Dawatan akong kamatayon. Maluis kong sunya, kay gusto siya mutilaw na ako. Kaya ako paspisong karaan ni ako. Sige, patya ko ba yun? Dali. Bye. Dali. Oh. Ako may nasuya ng tanawan ng ibayoy. Uy. Bot bayoy, pasaylo ka na kamo sa inyong nabat nga mga sala bay. Ikaw sunya. Busag ipasaylo ka ikaw sa nga imong nabuhat. Okay. Salamat mo Okay kong na. Madong Arnel. Salamat kayo dong. Diwa sa Unsa gaw? May lain na sa gikabit ang akong asawa. Tapos pare ador mo yung kabit sa lain. Ita bayaan niyo eh. Karon sa akahan na mapulan akong asawa og pagpangabit oy. Mo gini akong gipaabot gaw. Nga mapulan siya og pangabit. Ako pa ng asawang. Ako pa ni mutang si Mudapit. Patay na akong asawa na ko gaw. Ako pa yung Arnel. Pati mo na sa hugaw sa asawa ni mo eh. Gusto mo yun na simpati yun. Gaw na to. Kung dili ka makahimog patay sa imong asawa uban sa iyang kabi, buwagi siya. Kay ikaw rin gihimong sumsuman og tabi sa atong dapit. Ako'y nauwaw, uy. Dili ko makahimo og patay sa kong asawa, ma. Mahal ko kayo siya. Magpaabot na lang ko ang magbasong siya sa iyang mga sano. O magbinutan siya. Magsige ka lang gihapon og panggaan ang asawa mo nga grabe na kahugaw. Ha, Arnel? Hugaw na ka ng asawa mo. Hugaw! Hugaw man siya, ma. Nagpiyuhan ko siya sa akong gugma. Tungod kay mahal ko kayo nga akong asawa. Mahal ko kayo siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pamela, ginaingon. Ang bana nga tapulan nga mangita og trabaho aron makakaon ang iyang pamilya. Ang asawa ang maglabad ang uon sa ipakaon sa mga anak. Mao nga mapugos lang kini pagpakasa, makakaon lang ang gagmay pang mga bata. Mao kini tabos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Gitaktak ka sa imong trabaho? Uday, nasuko ang among labaw. Kaya nagsigil ang kulo ko katug sa among trabaho mo. Unya, tagsarapot ko mo trabaho. Sige lang ko na kong absent. Mauna ni Ron. May resulta na imong katapulan sa trabaho. Inom na magod ang gisigihan imong atong banggod. Gisalig ka lang anang ginagmay na tong kita diya sa pagluto kong sudan. Kapoy maguning mo trabaho tag ang overday. Kanang makainom ko magabi mo. Paita sad ani, uy. Samot kita kagutman, ani. Huwag kay ayo, Ronnie, uy. Inom na gina imong opisyo. Dili kay inom ra dayoy. Turjak sa dayoy. Kada gabi ba yata nga oy patras turjak. Bisag hubog ko. Badiha, uy. Sige panghambog ka ng torjak ni mo nga. Labaw pang way ayo. May lang kung mutulid. May lang sa ugdi. Ay, Pangita gyud og laing ka-applyan, ha? Ni? Pangita ba ya gyud? May kay nahaduaw ka din, hey Pamela. Man, tinuod ba nga wa ni trabahong bana mo? O lagi te, uy. Gitaktak yun si Ronnie sa ilang labaw sa iyang trabaho. Kitagsara masad gud mo trabaho gud. Kung mo trabaho masad gani, magsigilag katog sa trabahoan. Kay perming hangover sa inom. Naunsa man taw nas Ronnie, oy. Gagmay para ba kay nang duha ninyong anak? Yun na. Saan napuwas imong liog, oy? Ay kini. Ay chikinini ni te, uy. Daya, no? Si Ronnie, ay sige malagdog na ko. Wala trabaho. Ako na may gisigihan ni og burak noon. Wa pa'y ayo kay usahay mutulid, usahay po di. Uy. Ko. Mao nga, ako na lang giukoban, aron ko ganahan. Nya lipay ka, ana? Lipay ko tatot. Nga dila ra may tulid anang lumoy pas kang lulo, eh. Samot pa gyud kalagot kay inigotom wa tay makaon nga lami. Sige lagsuwag buwad. Ay, pagkawabayay, lami na inyo pagpuyo, eh. Ako pa inihimutang ni mo, no? Hagbay ko rin ng biya ang bana mo, eh. Ate, Ma, gutom ko. Kaon ko, mabi. wa man tay makaon ako, eh. Wala man ko ko'y
wala ko makalutog sudan ba para balikya. Maayo man unta tong naninda pa kog sudan kay malibre ta sudan. Day! Day pamilya! Oh, maayo kay niya ka na. Day! Unsa man? Nakapanghuam ka dito kwarta sa imong mga parente? O, Day. Di ako'y nada nga usa ka gatos. Palitan ta nila og usa ka kilo nga bugas para doon na tayo malugaw. Sus! Ita bayaan ni. Gusto ko pa, palitapan pa. Oo niya na kay maglugaw pa ta anak. Ayaw niya og saba kay naay ungo. Kay Tanoy. Bebe, ang binaw sa kagatos, be. Kay magpalit ko og bugas para makalugaw dayon ko. Unya asa ko daykot. Kurto sa ano? Tukar akong gaon na day. Turjak sa ano? Kurto na. Turjak ka ng naon ni Moroni. Kalago na una anak na bisag kakutoy na ning tiya na to. Ang binang kwarta para makalugaw na dayon ko. Dali na kay labaw ako gigutom dire. Gigutom na gyud ko eh. Kanya maglugaw pa gyud ko. Di may sukli. Palitan ko rin paano eh, para makakaon ko. Day pamilya! Puro sa... Oh, Day! si Lukoy, iya kong kitawag. Salamat ini kwartang imong gihatag, Lukoy, ha? Ako gining gawaton. Nagkinahanglan man ko ini. Gipanggutom na mitanan sa bahay. Kung nasulti ni Lando bayot na ko. Malisod ko naman ron. O klaro kay linaktan mo gigutom ka. May mas linaktan. Mong gitawad ka, aron na. Hatagan di kag kwarta. Gutom kay kag linakwan, oh. Lakaw na. Aron makapalit kag lutong daan nga sudan. O kanon. Lakaw na dayon. Oo, ato na ko. Og usbon ko. Salamat yung kaayo, Lukoy. Sige raw. Klaro kag gigutom linaktan, oh. Looy, Mila. Tuod kay ni Adto. Ibog na daan niya. Kinala magkatilaw ko mo, Pamila. Kinahanglan yun. Dako itong kwartang gihato na ko niya. 3,000 pesos to. Makatabang to silang kalisod. Tabag duot pa. Nabaw ko, Pamila. Magpangita ka raw niya na ako. Kung marot ang kwartang akong gihatag ni mo. Magpangita ka raw niya na ako. Nami ang danay mong nidayoy. Nabi, Gusto og idasal manok day. Yang gisudan ma. Nabi lagi. Sige. Taon mo diyak maayo. Ang amo nga ron eh. Huwag yun mangutan na kundi ikaw kwarta nga gipalit o ginasal manok kung gusto. Yaoy. Si Lukoy, Ay, magkikita ang uli. Kayo. Kay bayaran ko siya sa kwarta nga iyang gihatag na lami. ko. Ay pagpakikita tong Lukoy, ha? Kasi ikaw hinuhimuon yung bayad sa kwartang yang nahatag ni mo. Kung mawang ginayan tuyo, ma. Nga ang kuno ng akong lawas. Ihatag ko kini niya. Basta permi lang ko niya hatagan og kwarta. Kaya nga kung ba na, why ayo? Dili makamaong mangitag trabaho. Ate Rod, Pamila. Daga ka pa. Naibog na ko ni mo. Pero alam ko bang uyab ni mo kay may uyab na magka nga si Ron eh. Lukoy, salamat ining laing kwarta nga gihatag nimo nako, ha? Okay rin. Pero mahimo ba nga may hangyo ko ni mo? Kana kung dili ni mo ikasuko. Unsa ka na? Dugi naman ko naibog ni mo. Hangyo ko bi. Patilawa ko ni mo, kausa lang. Sige, Dali ah. ihatag ko ang gusto mo. Dali ah. Dan ako bisan asa kay ihatag ko nimo ang akong lawas. Kapilaw na ko ni mo. Pilaw na ba ni? Kilukukukot kay uy. Uy. Ni ikaw na ako bi. Apan sa dili pa. Ipasa ni. Inata. Ano ka mo mo bi? Inata. Ilabtik. Ay, hala, karong pagyong ko. Magkakausama ka na ka. So, karong pagyon. Kini, mo, gusto kong matilawan. Bibi, inato na, bibi. Kani. Ito sa hapiyoro na, ni. Uy. Kana. Ato na ni ikaw, bi. Kini, ha? Lang ka. Sakit na kayo, Lukoy. Utap ka ni imo. Utap ni imo. Kalami. Kalami, uy. Sige pa. Uy. Daghan nga round gyud ang among nakuha ni Lukoy atong higayuna. Human may matagbaw sa usag-usa, napad kong gihatagan og kwarta. Indot, uy. Kwarta pa. Turjak pa. Umaot to mga listeners no, atong Palamay Drama Compilation Part 126. Ug hinaot nga na-enjoy mo mga listeners no sa atong mga drama nga gina-upload no. Atong pasalamatan o atong i-shout out tanan ga comment sa tuwa.
kung i-shout out. Si Romy Boy, shout out mo da Romy Boy, ug labi na sa imong uyab dia nga si Chari. Ano, o si Munching, imong amigo dia. Si Mario Libre, shout out mo dia Mario Libre. Si Dilsam 99, shout out mo dia ma'am. Si Oscar Baydog, shout out ya Oscar Baydog, Balag Bagyo. Shout out mo tanan dia. Dia sa Cebu, Grahe no, Karkar Cebu. Si Isabel Sirna, shout out. Si Tofir Valdez, shout out. Si Bernilio Balanay, shout out ni mo dia. Bernilio Balanay, dia sa Surigao Sur. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out ni mo dia ma'am. Si Judith Sakia, shout out. Si Dennis Moral, shout out dia. Si Karen Baroy, shout out. Si Jimmy Sinal, shout out. Shout out po dia. Si Jojo Bona, shout out po na ko. Si Mita Syo. Si Nilda Yekik, shout out. Si Dayan Baler, shout out po dia no. Si Bilin Andoy, shout out dia. Bago na itong kumintor. Si Laila Sidad, shout out. Si Kati Bando, shout out. Si Miles Biran, bago na itong kumintor, shout out dia. Si Vilma Amor, shout out po. Si Nila Dayano, shout out. Si Arlene Berlin, shout out dia Arlene Berlin. Huwag mauna ito mga listeners, no? Tanan ka-comment o atong gi-shout out, no? Sa ato ang part 126. O usbo na ko pagpasalamatan, no? Tanan ka-comment sa ko. Salamat jud kaayo sa iyong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong nabasihan sa atong pag-intro vlog. Ug sa tanan ako mga sana nato mga listeners, salamat jud kaayo sa iyong kanunayon nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Labi na sa atong mga OFW nga naadjud pud no nga paminaw sa atong mga gina-upload. Salamat jud kaayo sa inyo ha. Ug sa bago lang po natong naka-subscribe, salamat po no sa iyong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. O usbo na ko, salamat jud kay sa inyong tanan.